Yan na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nagpahigayon og solidarity walk atol sa Parada Dabawenyo sa 88th araw ng Davao. Gisundan sab kini og prayer rally. Mr. President Marcos, you will never be loved. Davao City Mayor Baste Duterte gipatutsadahan si Pangulong Bongbong Marcos. Duha patay samtang duha samdan human gipamusil sa Kidapawan City. Personal grudge gitumbok nga motibo sa pagpamusil sumala sa PNP. Og law student ug garbo sa Barangay 19-B Davao City nga si Rebecca Celis gikoronahang mutya ng Davao 2025. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.